Nagtingkagol karon sa bilangguan ang usa ka 30 anyos nga sakop sa LGBT human nasakpan pinaagi sa CCTV ang iyang pagkuha sa cellphone sulod sa usa ka tindahan sa Spolarium Street, Barangay Dulho, Fatima ning Dakbayan sa Subo. Makita sa CCTV ang sospek nga misud sa tindahan ug taod-taod miagi siya sa lamisa diin gibutang ang cellphone ug dali niya kining gikuha dayon gawas. Wala magdugay na dakpan siya sa mga otoridad atol sa hot pursuit operation ug nabalhog sa Mambaling Police Station. Samtang giangkon sa sospek nga iyang gibaligya ang cellphone sa kantidad nga 1,500 pesos ug iya nang nagamit ang halini ini sa iyang kalipay. 1.5 raman. 1.5. Milsing. 1,500. Nya, gingon pa nimo nga ikuan pag ka, saan gamit ka? Ang gamit sa Saan ni suyo? ng laki. Ako gipang laki. Naagyod tay security guards no nga kung mahimo ato ang kuhaon no. Di man kailangan individual nato nga mga businesses aduna gyud security guard, siguro the building establishment is through the building admin.